comes to buying medicine, some people try and buy a combination medicine thinking that they can, with one pill, cure a multitude of problems. You know, you're going to pay a lot more if you buy combination medications than if you actually buy the pill that you need. So for instance, if you need a pain reliever, you've got a headache or you're going to take something for a headache, you don't need a multiple combination medication. An aspirin or Tylenol or something like that is going to be just fine. Then of course, if it's a headache, we sometimes have to ask ourselves, I wonder if I'm going to pay for the very prominent name brand or whether I'm going to pay for just the generic. I've got two forms of low-dose aspirin here. One costs half the price of the other. I'm not going to show you the labels, but I'm just showing you that you can get a cheaper medication. And also be very careful not to over-medicate yourself. But look at the labels, look at the contents, and compare. You'll save. Igalag igsoon atong padayonon ang atong pagtuon dinhi sa takna sa pagpamalandong sa inyong Hope Channel TV 25 sa Sugbo. Angay kita magpasalamat kay niining atong kapanahonan karon. Adunay pipila ka mga tingog nga inyong madunggan nga ang mensahe nagasukad gayud gikan sa balaang kasulatan. Mao kini ang atong tumong og tinguha nga ang Channel 25 dinhi sa Sugbo namugna pinaagi sa mga pagtinguha sa mga lideres, dili lamang din sa Sugbo, kundi bisan sa atong Southern Asia Pacific Division o sa atong General Conference. Dini sa Sugbo, ginumalahan kini sa atong Central Philippine Union Conference o niya kini hamutang dini sa ONU 2, CPUC, Gorordo Avenue, Cebu City. Kini ang programa sa Tingog sa Paglaom o sa gihapon. Kini si Pastor Don Zavala magpadayon nining atong programa dinhi sa kahanginan. Mga higala atong padayonon ang atong gibiyaan nga hitabo ni atong lunop nga sinuwi og ang iyang mga anak o ang ilang mga asawa mao ra gyud ang nakasulod sa arka apan adunay mando ang Dios alang sanhabilin nga katawhan. Kana mao ang pagkarga kauban kanila sa mga malimpyo o mga mahugaw nga mga mananap. Atong nasayran higala nga ang Dios partikular kaayo alang sa pagkaon nga pagkaunon sa iyang katawhan. Ang Dios mao inasayod og unsay angayan sa lawas sa tao. Og mao man gani nga bisan iyang gitugutan ang atong mga nahabilin kaniadto nga mga ginikanan nga maingon nato si Noe, iyang asawa, tulo ka mga anak ug ilang mga asawa. Nga ang Dios nagahanay gayod og mga butang nga maayo silang kinabuhi. Ug sumala sa atong pagtuon, mikunhod pag-ayo ang edad gikan na lang kang Noe ngadto sa iyang anak nga si Shem ug ngadto na kang Abram sa iyang kapanahonan. Tungod lagi kay ang una og pinaka atendero nga pagkaon niadtong panahona mao naman ang unod sa mananap. Gawas pa niya na, dili lang mananap ang ilang unod sa mananap, ang ilang ginakaon. Hapil pa niini ang gatas, nga gikan gihapon sa mananap. Ugo niya, gipreserve nila ang mga gatas, mao kana doon na sila cheese. O gawas pa niya na, ila usab kining ginapangitaag paagi nga ma-preserve, bisan pangadtuon niya sa panahon sa gutom. Tungod niini, mikunhod pag-ayo ang edad sa tao og sumala sa atong gibasa sa miaging panahon. Ang pagtuon nagkanayon nga taas ang risgo sa mga katawhan nga nagakaon og karne. Dili buot ang Ginoong ang kinabuhi sa tao mahimo untang manubo. Apan ang Dios nasayod nga kung patason pa niyang kinabuhi sa tao, nining atong kalibutan karon nga hilabihan gayud kadautan. Ang unahuna sa uban, unsa kay may tabo kanato kung ang atong mga edad maabot gihapon ngadto sa 900, 800, 700. Ang atong pagatun-an karon mao ang hitabo human sa lunop. Ako kamong agaton higala nga kung mahimo
makabaton kamo og Biblia sa inyong puloy-anan. Usahay malibog biya ko sa atong mga kabataan karon. Dili kita makapalit og Biblia nga nagkantidad lang og 500, 400, 300 pesos. Biblia nga nagkantidad lang og 200, 300, 500. Panusahay ang atong mga kabataan, gadoble ang cellphones. May naa sa lain nga network. Kung mahimo hotdon ang tutulo ka mga popular kaayo nga mga servicing companies para dili gyud mahamulag ang atong mga kaanakan sa ilang mga higala. Pero pag-abot na sa Biblia, wala nay lami alang sa atong mga kabataan. Buo sa mga ginikanan, ilabi na kamo nga nagaangkon nga mga Kristiyanos, di kita mo sugot og di nato pahanugutan nga ang atong puloy-anan, walay mga Biblia sa mga kanto-kanto og diha gyud sa atong receiving room na giduntay Biblia nga mabasa diha. Bueno, ato parayunon kini nga pagtuon kay importante kini pagayo. Usa sa giila nga dako nga hitabo sa Biblia mao nga tubagon ang pangutana nga nagkadayon. Unsa man gyud ang nahitabo pagkahuman sa lunop? Unsa man gyud ang nahitabo pagkahuman sa dakong silot nga gihatag sa Dios sa iyang mga hinigugmang mga anak? Nasayod kita nga diha sa lunop ang Dios nagauban kang Noe og sa iyang mga kaanakan. Giatiman sa Dios ang arka nga wala kini tugote nga mabutang sa usa ka lugar diin ang balod may kuso-kuso kanila o mabasi mo pa kini hinungdan nga malunod ang maong sakyanan. Nagtuo ko nga mga manulunda mo'y nagauban kanila. Just to preserve life. Apan mga higala, atong hinumduman, nga makapangutana kita usahay, ang Ginoo asa ka ni atong panahon na nga iyang gigunob ang kaliwatan sa tibok daong sa yuta. Kapitulo 8, versikulo 1. Og nahinumduman sa Dios si Noe. Sa sinultihan din sa akong Biblia nagaingon, og nahinumdum ang Dios kang Noe. Nga naman, nakalimot ba ang Dios kang Noe? Nagtuo ko nga ang Dios wala makalimot kang Noe. Apan usa kini ka expression nga gigamit sa manunulat nga si Noe pinasahi alang kaniya. Og nahinumdum ang Dios kang Noe og sa tanan nga mga mananap og tanang kahayupan nga didto uban kaniya sa arka. Now, interestingly, God is also interested on animals. Ang Diyos wala lang nagka-interest kang Adan o kang iba sa may panahon. Bisan kang Cain, wala lang ang Diyos nagka-interest kang Cain. Apan bisan ang mga makasasala kaniadto nga iyang gipapas sa naong sa yuta, God was interested on them. Apan tungod lagi sa pagpakasala, ang Dios mibiya kanila. Karon, ania si Noe, nagalutaw-lutaw sa arka kauban sa mga mananap, o ang manunulat sa Henesis, nagkanayon. O nahinumduman sa Dios si Noe, o ang mga mananap nga dito sa arka. O niya, gitugutan sa Dios nga muhubas ang tubig. Mato kita sa kapitulo 9 sa Henesis. Atong masayran din nga ang Dios adunay saad kang Noe o sa iyang pamilya. O kini nga saad nagkanayon. O gipanalanginan sa Dios si Noe o ang iyang mga anak. Paminawan ninyo higala nga ang Dios human sa iyang pagbasol, human sa iyang pagmahay, ani karon nagatubang sa usa ka bag-ong panon gikan sa mga taong makasasala. O gipanalanginan sa Dios si Noe og ang iyang mga anak og miingon ngadto kaniya, magmabungahon kamo og managdaghan kamo og lukpon ninyo ang yuta. Now take note.
This is a command from the Lord. Again, sa 8 ka mga binuhat nga nahabilin sa ibabaw sa naong sa yuta. Lupkan ninyo ang tibuok naong sa yuta. Nasa ato pa, aduna lamay 4 kalalaki o 4 ka babae ni atong panahona. Nga kung magbulag-bulag kining 4, east, west, north o south, ang tibuok naong sa yuta, mapuno gayod. Apan ang Ginoo dunay dugang nga pasalig alang kang Nuhi og sa iyang mga kaanakan. Og ang pagkahadlok tungod kaninyo og sa pagkakulba tungod kaninyo moabot sa ibabaw sa tanan nga mga mananap sa yuta. Hantud karon, gagmay rata nga mga tao. Ikumparar sa mga elepante. Ikumparar sa mga dagkong mga mananap. Apan ang tinuod lang, bisan ang leon mahadlok sa tao. Ang leon nga gikahadlukan sa kabukiran sa Africa. Ang leon nga gikahadlukan sa mga mananap, nga bisan mga dagkong mga mananap, pwede nilang tumbahon tungod kay mahimong kining pagkaon. Mahadlok og tao. Kay giingon ka na sa Dios. Ngano ka? Tungod kay ang utok sa tao mas dako man kaysa utok niining mga mananap. Kang ilang una-huna niini mao man lang ang pagkaon, pag-inom, pagsuroy-suroy, pagpadaghan, paglikay nga duway mo hilabot kanila. That's all. Apan ang katawhan adunay daghang plano suno o sumala sa giya sa Dios. Ogon niya gibalik sa Dios ang iyang sinultihan nga nagaingon, ang tanang mga butang nga nagalihok o buhi, mahimong kalanon alang kaninyo. Ingon sa mga utanon o mga balili, gihatag ko kaninyo ang tanan. Apan ang unod uban ang kinabuhi niini, nga mao ang dugo, dili ninyo pagkakaunon. Usahay, magkasudong ko diha sa atong mga merkado. Nga dunay mga dugo diha nga gipagahi, unya pagkahuman, tuhugon nila, unya isugba. Doon ako'y akong nakita nga tao dito nga nagkaon, nga nagtulok pagid ang iyang laway, nga nagkaon sa dugo, nga sugba dito sa kalayo. Ang Diyos nagaingon, ayaw ka mo pagkaon sa dugo. Apan wa kini nagpasabot, kaya nag-ingon ang bersikulo 3 sa kapitulo 9, nga ang tanan nagalihok inyo pagkakaunon, ayaw ka mo gunahuna nga nausab ng hunahuna sa Dios. Nga ang tanan dahil nga nagalihok, pwede ng kaunon, sama sa ok-ok, sama sa wati, sama sa bitin, o sama sa mga mahugaw, sama sa ilaga, o baki bahinoon. Dili ni mao ipasabot sa Ginoo. Kadtong giingon sa Dios nga mahinlo alang kaninyo, mautoy angay ninyong pagkakaunon. Karon, ang Dios adunay saad. Natural si Noe og ang iyang mga anak adunay kahadlok sa lunok. Basi biyag moabot na sad ang laing lunok. Unya ang arka naguba na. Ang arka dili na makakaya sa pagdala og katawhan. Busa ang Dios adunay saad sa kapitulo 13. Kapitulo 9 bersikulo 13. Ang akong balangaw igabutang ko diha sa panganod. Og mahimo kini nga usa ka timaan sa saad sa taliwala nako og sa yuta. God will never destroy this world with water again. Timan-an ninyo kanaigala tungod kay saad gana sa Dios. Ipakita ko ang balangaw aron mahimo kini nga pakigsaad alang kaninyo o kanako. Og mahitabo nga diha nga pagpaan hiyon ko ang dagom sa ibabaw sa yuta nga ang balangaw makita sa panganod. Mao man gani karon nga kun dunay mabaga nga panganod nga ato makita, unya kusog kayo ang silaw sa adlaw, mugawas gayod ang gitawag balangaw. O ganahan tamutan-aw niini, ganahan tamusudong niini. Kini pagpahinumdum lamang that there was a flood in history.
og ang balangaw anha sa panganod, og pagatan-awon ko kini aron mahinumduman ko ang saad nga dayon sa taliwala sa Dios og sa tanan nga mga binuhat nga buhi, sa tanang unod nga naa sa ibabaw sa yuta. Busa miingon ang Dios kang Noe, kini mao ang akong timaan sa saad nga akong gitukod sa taliwala nako og sa tanan nga unod nga naa sa ibabaw sa yuta. Kamusta ang tutulo ka mga anak ni Noe? Naa ba sila kanunay sa kiliran ni Noe? Nagsunod-sunod ba kini sila kang Noe? Nasayod kita nga kining totoo mao si Shem, si Ham, o si Japhet. Og misugod si Noe sa pag-uma sa yuta. Og nagtanom siya og mga parasal. Vineyards. Ang mga tao kaniadto ang ilang panginabuhi, farming. O kung ikaw mag-uuma, mingaon ka o dili ka manguma. Busa, niining hitabua, atong masayran, nga ang mando sa Dios alang kang Noe o sa iyang mga anak, nga ilang punon ang naong sa yuta. Kini mao ang kaliwatan sa mga anak nga lalaki ni Noe. Og atong nasayran nga sila mao si Sem, si Ham, o si Japhet. Ang mga anak nga lalaki ni Japhet, tungod kay gimanduan sila sa Ginoo sa pagpadaghan, migawas kini si Gomer, si Magog, o si Madai, o si Javan, o si Tubal, o si Mashik, o si Tiras. Kini mga ngalan na karon di na nato ni madunggan sa mga moderno nga mga kabataan. O ang anak ni lalaki, nga mga lalaki ni Gomer, mao si Askinas, og si Ripat, og si Tugorma. Mga ngalan kini nga mga strains, og dita magbasa Biblia. Ogo niya, ani adiri mabasa nato ang nagkadaghan nga mga kaanakan. Hangtod miabot kita nga tukang Nimrod. Og si Kras ng anak kang Nimrod, kini misugod paghimo nga gamhanan sa yuta. Ang itabo karon atong padayonon dinhi na sa kinabuhi ni Nimrod. Kinsa man kini si Nimrod sa Biblia? Si Nimrod giila nga usa ka mangangayam. Nasayod kita nga sa diha nga ang mga mananap mikatag na sila diha sa kawana, diha sa kapatagan. Ugo niya mga kahoy misugod na pagtubo, ang mga sagbot misugod na sa pagdaghan, nawala na ang ebidensya sa lunop, gawa sa mga suba nga nagpabilin. Ang mga mananap usab misugod pagdaghan ngadto na sa kamingawan. Og tungod niini ang nahitabo kini si Nimrod nga usa ka mangangayam, nahimong hero sa mga kababayenhan, nahimo siyang sulundan sa mga kalalakihan tungod lagi sa iyang pagkabatid sa pagpangita og kanunon diha sa kamingawan. Mao nga kini mao'y nahimong hinungdan nga si Nimrod misugod sa iyang bag-ong gahom o pangagamhanan. O tungod niini, nahitabo ang usa sa wala ginahuna-huna diha nasad sa presensya sa kadaghanan. O ang tibuok naong sa yuta may usa lamang kasinultihan. There was only one language, dialect. O ang giingon sa Dios, panglakaw kamo ug pun-an ninyo ang tibuok naong sa yuta. Apan ang tao ganahan managkatigom. Natural, kinsa may gusto nga magkabulag-bulag. Apan ang Dios dunay plano nga matuman ang iyang giingon. Og nahitabo sa mipanaw sila sa sidlakan, hingkaplagan nila ang usa ka patag sa yuta sa Shinar, og didto mingpuyo sila. Samtang nagadaghan ang ilang kaliwat dito sa Shinar, miabot na sad ang yutan-on nga hunahuna sa tao. Ogon niya, miingon sila sa usag-usa, "O mari kamo, come now, magbuhat kita alang kanato og usa ka lungsod og usa ka tore nga ang iyang gahabugon moabot ngadto sa langit."
Well, di sa nato ma-blame ang mga tao kaniadto kay wala man sila paagi o unsaon nila pagkabuot ang langit. Ang ila basta mataas langit. Ug manubo yuta. Mao nga nagplano kini sila nga maghimo sila og tore og syudad. Og nahitabo kini mga higala. Mao man gani nga sa Biblia og atong tun-an adunay gitawag tore sa Babel. Diin ang katawhan mao'y nagpurman, naghimo, nagtukod og usa ka dakong syudad. Og didto sa taliwala sa maong syudad, ilang gipabarog ang usa ka tore nga ilang giunahuna nga kung moabot ang lain na usab nga lunop, doon na sila'y kaadtuan nga dili sila mga matay. Apan ang Dios wala malipay niini. Kaya ang Dios nagsaad na, pinaagi sa balangaw, nga wala na ilaing lunop. Og miingon si Yuba sa versikulo 6 sa kapitulo 11. Og miingon si Yuba, aniya karon sila usal lamang kalungsod, og may usal lamang kapinulungan silang tanan. Og kini mao ang ginasugdan nila sa pagbuhat. Og karon walay bisan unsa nga makapugong kanila sa ilang ginahuna-huna nga pagabuhaton. O mari kamo, ingon ni Yuba, mga naog kita, og lahugayon nato ang ilang mga sinultihan. Mao ni sinultihan nga hilabihan gayud ka klaro alang kanatong tanan. Ang Ginoo do nagiplano para sa kinabuhi nga unta dili ang tao maghimo sa iyang kaugalingong plano. O mari kamo atong gubton ng ilang sinultihan. Busa diha-diha na hitabo. Og tungod niini ang mga katawhan nga nagapanday og nagabuhat sa maong tore. Ang usa mangayog lansang kay di naman sila magkasinabot. Ang usa sad mohatag og tubig. Ang usa moingon og good morning. Ang usa motubag og maayong buntag. Nahitabo ang daghang sinultihan. Kaya di naman sila magkasinabot o sa ilang gihimo, nanganaog sila gikan sa tore, o kadtong magkasinabot o sinultihan, nagkuyog o unya, natuman ang giingon sa Dios. Mapanglakaw kamo o punan ninyo ang tibuok naong sayuta. Nasayod kita mga higala nga kung ang Dios dunay plano, walay bisan kinsa nga makababag niini. Nasayod kita nga kung ang Dios adunay tinguha, walay bisan kinsa nga makapugong niini. Apan usahay ang tao adunay iyang kaugalingon nga mga tinguha aron sa pagpamalabag sa plano sa Dios. Tungod niini ang ngalan niadtong tawag nga tore ginganlan og Babel. Babel kay didto gilahugay ni Hiyuba ang sinultihan sa tibuok nga yuta. Usa kini sa panahon sa atong pagmamalandong nga atong timan-an o tubag sa mga pangutana nganong daghang sinultihan karon. O kini atong mga sinultihan usahay hinungdan pa ni nga di ta moasinso o di kita magkasinabot. Tungod kay ang sinultihan nga atong ginahuna nga mauuntay hinungdan nga moasinso ang usa ka buhat mahimo na mahinong hinungdan aron mapukan kini og dili na mahinumduman. Mga higala igsoon, ang takna sa pagpamalandong maghatod ka nato sa pangunahuna nga ang Dios. Aduna gayoy iyang plano alang ka nato. Kung wala pa ikaw masayo dugod sa plano sa imong kinabuhi, sugdin ninyo kini karon. Pamalandungan ninyo kini karon. Tungod kay niining atong pagpamalandong maghatod kini kanato ngadto sa pangunahuna nga ang Dios di ay adunay plano sa atong mga kinabuhi. Og dinhi nagsugod ang pagdaghan sa katawhan sa naong sayuta. Ato kiniunyang masusi sa sunod nato nga pagtuon tungod kay si Abram gitawag naman sa Dios nga mobiya gikan sa iyang puloy-anan. Og nasayod kita nga samtang kini si Abram mibiya gikan sa iyang puloy-anan, adunay daghang mga tribo, adunay ni daghang katawhan nga iyang gikaatubang. Ang uban kanila mga butan, apan kadaghanan kanila mga buang o mga buang-buang
Dili tingali buang-buang nga nalisuan og utok, pero ang ilang mga panghuna-huna yawanon pag-ayo kay ila man sab gikopya ang kinaiya na sab ni Nimrod nga didto nagdumala na sad og lain nga mga binuang diha sa pagkadautan. Og tungod niini mikulyanap na sad ang katawhan. Didto'y nangadto Kanaan. Didto na say nangadto sa mga lugar nga ato niyang paggatun-an sa umaabot nga mga panahon. Higalag igsoon ang tingog sa Hope Channel Visayas. Nga dinhi nagasugad sa Sugbo pinaagi sa TV25 Hope Channel Cebu. Magapadayon kini sa pag-aghat kaninyo nga atagan unta nato kay gayunan nga mabasa nato ang balaang kasulatan. Ako kamong hagiton sa sinsiro gayon. Dinhi kamo pagkuha og inspirasyon sa pipila ka mga minutos nga kamo mugahin sa inyong mga panahon diha sa takna sa pagpamalandong. Gamitan ninyo ang balaan nga kasulatan. Tungod kay napuno kini sa maanindot nga mga saad. Ang takna sa pagpamalandong mag-aghat kanato nga niining atong kapanahunan. Kapanahunan sa kaguliyang, kapanahunan nga wala kiti panahon sa Dios. Balik kita ngadto kaniya. Hatagan tagpanahon ang atong kagalingon nga maghuna-huna kita nga siya dunay panahon sa atong kinabuhi. Hinumdumin ninyo. Kung mubasa kita sa Biblia, sama da nga nabasa kita og sulat sa Dios alang kanato. Mao kini love letter sa Dios alang kanato. Wala kitay gilaitan nga mga teksto dinhi sa Biblia sa atong pagtuon. Ato kining pasunuron hangtod matapos nato ang balaang kasulatan diha sa atong pagtuon. Kaya ang takna sa pagpamalandong paagi kini nga sa pipila lamang ka minuto diha sa imong pagmaneho sa imong sakyanan, diha sa imong mga higdaanan o diha sa inyong puluyanan kauban sa imong panimalay, matagan natong panahon na ang Dios atong mahimaya. Manginaot ka ko nga nini atong pagtuon. Natagan unta nato kay gayunan ang atong mga kagalingon, ang atong mga kaugalingon nga naginahinay kita paduol nga na sa Dios. Hatagan unta nato kay gayunan ang atong mga kagalingon nga maginahinay kita duol diha sa Dios diining takna sa pagpamalandong. Magampo kita. O Dios nga balaan nga na ikaw sa imong trono, diha sa grasya ug kaluoy nagapasalamat kami nga bisan ikaw adunay pagtatap sa imong katawhan, ang among unang mga ginikanan nahisalaag, naghimo sa ilang mga plano, nagtinguha nga mahilayo diha kanimo. Apan o Dios adunay ikaw gipili nga mga katawhan nga hangtod nining orasaha magapadayon sa paghatag sa ilang panahon dinhi sa takna sa pagpamalandong. Panalangin niya ang tanan o Dios nga adunay pagtinguha sa pagtuon sa imong mga pulong. Panalangin niya ang tanan nga adunay tinguha nga maduol diha kanimo. Apan nagaampo sab kami sa mga katawhan nga walay panahon diha sa panghuna-huna nga ikaw nagamahal kanila, hatagi sila Ginoo mga damgo ug pananaon aron gikan ining adlaw hangtod sa imong pagpadayag. Makaampit usab sila niya ng inharian nga imong giandam itagana alang sa imong naliluwas. Pasaylo ka kami Dios ang mga sala, nga ang iyong mga madawat. Sa ngalan ni Jesus nga among personal na matulungan.